Lambot kayo. Man yang farm dria ba. Puro tuling ni mga labong na kayo mga kagang iplaya dria. Basta ni wapo mga farm dria. Part ba? Sung dula sa NBA ba? Lagi atay waki ba? Atay taya ko ako sans go. Mo ba? Kau kada to. Oh, wala pud kataya ato. Ay kwarta problema mga igo wala kwarta. Ikaw dai. Atay ba depende ko isa ka libo. Mo ba? Atay mo libahan dai ko pero pud eh. Ang bayad ba sige ka mo. Kuan oy mo taya oy. Atay problemahan dai ko kay mis pang bayad ro. Tubig kurinti wala koy pang bayad karon ba? Pas. Kasi na kay ko ato pre. Sino kayo bang tagumagi mga kwarta ba? Ako na ako'y kwarta. Uslo nyo di ka ba? Pero saan lang na? Ay! Boss! Mga boss! Kali sabi? Boss! Ito yun na to. Sir! Ako'y Juan. Saman boss? Kini akong farm dira ba? Grabe nakasagbot. Kita ko karang limpyo sa akong kasakinan. Kamu, ang tanong yung lingaw kasi ganahan mo ito. Okay boss, wag yung mga lingaw ko ron. Nya, dabi. Okay rin yung 300 ang adlaw. Grabe kayo eh. Umay kayo na boss. So, huwag nyo na buhig pamilya. Hello? Oh, zaman. Sa mukha nyo, ina ako sa farm, nag-asikaso ko. Ha? Ngayon na po mo 2 kamilyon. Gapon pa ganit ko nagpadala ninyo og 3 kamilyon. Karon 2 kamilyon na sad. Ay sa mukha kay na ako sa farm ba. Busy ko. Mukha nyo. Mana di ka kasortahan boss? Boss, milabay boss. Maliit na bagay. Nga. Oh, duha ka na og 200 aron mga 500 okay na nyo. Amang kan boss? Basta ang akong gusto makuha ng mga laya nga dahon na. Sige boss. Oh. Asam tamo sigod po. Okay ra dito magsugod boss? Wala problema. Basta magpuputable. Sige boss. Ito na mo sa. Karong ngayon yung dili makuha na. Sige boss. Kapay. Aliw lang, hina yung ano ba si mamatay ang tagi niya? Sige boss. Habang kayo ang siglingan na. Undok ka lang yung sagbot mga boss ha. Ulay sa kupay. Oh no! Putol akong kinilas. Tay, bayanas. Ansa ba na? Putol akong bayanas lagi boss. Dali kay kalas ng oras, 500 na adlaw. Sayang kayo. Oh no! Dagan lagi ko siya. Part. Baka kapag ano. Digantikan lagi to. Anong naamon mo dahil sa akong farm? Kinsa ni ka, boss? Isa ka nagsugo niyo dani. Si Boss Pedro.
Wow, Ba? nawala man. Boss, Unsa na yung sulti sa inyo? palimpyo niya boss. Tigaan niya 500 ang adlaw. Ha! Damay! Pila na boss. Akong giingon sa iya, o magsuhol sa tao, tag sa kalibong ulo. Ubo? Yang ingon sa iyo, Tag-ilag tag 500 ka. ha? Tayla din ni amit to eh. Kaya tag-iya diri boss. Oh, Ingon unsa siya na yung sa tag-iya. Ingon siya tag-iya diri. Ay, Payason mo kay boss na itawag. Ah, dahil Grabe ako- ang cellphone. Na itawag boss. Milyon-milyon man tayong gisgot boss. kurakot na yung katunga sa akong gihatag sa iya. Ha mo to? Ambot lagi boss. Asa ka to eh. Tawag palihog eh. Hanggaw ko. Hanggaw tong tawhana to eh klaro. Tawag ito bait. Tawag bait. Ito bait. Ito bait. Asa mo tong gasugo sa inyo? Oy! Kabalo na kong humidagan to. Nauwa to kay namakak man. Milyon-milyon kaya gisgot tawag boss. Part! Ano yung part? Sumangil kay kadag kuwan ba nya persina nimong panghambog diri. Style dia. Ay! Ay! Kumusta naman ang gisugo mo? Kumusta naman akong gisugo nimo? Okay na boss. Say okay nga ni sumbong mo ni sila nga. Gikurakot ko nun nimong katunga sa akong ipasuldo tag sa kalibo di 500 ang gatan. Wala eh. Ako na sa ikon boss. Klaro ba kay kahuna-huna nga ibaligya ka na kung ako farm. Klaro. Sorry boss kay naman rin. Atag dito og 500 sa Ano guard. mga hatag? Sa guard kay di mo ko pasudlon dito dito matag. Ano man daw? Ambot mo may lang protocol daw. Mau ba? Maala na ka diya. Ikaw na manuka sa ila. Sorry. Dungag ni kasama problema. Okay, klaro.